Merry Christmas sa lahat-lahat. Daghan jud kayong salamat sa inyong tanan. Nya karon mamahaw mi kay napay daghan sobra. Diya dali si Papa, nagabaan siya kagabi pero karon okay na. Ay wala ka na. Oh, karon Nagabaan pa sa tulog sa gabaan gina karon. Di ay kamuti nga naluto kagabi. Unya wala makaon. Karon na mogi. Pamahaw ang humba mao na lang ni nabilin. Unya di apay nabilin pud sad nga pinagbit. Pinakbit, iskabitche. Yang minudo, mauna lang sad na siya. Naapay, spaghetti, nabilin. Tapos, naapasad, salad, og ang cake, kagabi wala gyud na damage tanan. Ang isa, mauna lang ni siya. Yang isa, tanaw sa isa dyan. Hilabtan ang isa, wala. Ang isa, wala pod na hilabti. Naapasad, slice bread. Alam mga unta ninyo with matching peanut butter, pamahaw tanan. And Merry Christmas sa inyong tanan. Di apa diri sila ni Iba wala nakauli kagabi kay nahubog si Doydoy og si Iba. Dayon di adi ni si Rinrin nagkauna, si Bia nagkaon sa cake. Si MG nagkaon pud sad si MG sa cake. Napa sila ni Chichi dinhi, si Queenie, si Miggy napa dani, si Saysay naada ni si Saysay. Nya si Lilin na mahaw na sad si Lilin. Naalagi langaw oh. Ha? Galangaw. Kuan magud. Nya si Koreana, nang Gernaldo ni sila gabi pila inyong kita. May wala nga kailis. Wala nga kailis. Wala nga iya magtagay pag ganito. Si Janjan, naa sila Janjan Dani. Hugito sa si Richard ta. Sige o pagta. Unsa ang Red Horse pagkadlaw na? Ano kayo? Kaya dami na kay readers. Wala pait buntag naman. Wala pait. Di ada ni si Bossing Alan, si Bossing Doydoy tuara. Ug daghan kayong salamat guys sa inyong tanan. Kasuko si MJ sugita na kasi. Kasuko maka MJ agoy nawa na sa giatot na. Silang lang pud sad kagabi na hubog, grabe kayo yang hilak. Unya wa ko magdahom nga maghilakas siya kagabi lagi. Grabe kay silang lang di. Boss sila inuman mo bungo. Ha? Basta lang isa na boss lumak. Nahubog bitaw ka kagabi, gilaka pagani ka. Una mo kartofin mo gagawin ka. Gilaka niya kayang pabog din mo. Ang iyang nabunutan nga kabo. Di mao kuno. Bila ko sa rasi, ato yung taghanan ko. Napakan ko magkakambilin na daw. Si ate nakata dili ako trupon na. Naaman ang imo di nga gihatag nako. Pagdali sa mga imo to. Oh. Wala ko lang pagdali sa ate nakatag ako kay kon. Sila nang ang kagatog butang ko sa mga kindi ba katong biba di ko di ko ba lagi sa kindi. Pero guys, nahubog ni siya gabi, naghilaka niya, nagyun siya nga. Oh, naghilaka siya kagabi kay Di ba ako? ha? Kay wala man siya kadawat sa rice cooker, mao tong nagyun siya nga dini mahimuti niya, nag-inom din siya guys niya. Hubog kaayo siya. Kabalo mo asa siya nagkatulog dito sa kusina. Ah, kisa ba nagabunot na na? Swerte silang lang kay ngano siya ang nakabunot sa heater, siya ang nakabunot sa rice cooker. Nya. Pero nagkilaka di ka gabi kinahubog ka. Aray nagkilaka. Gabi. Swerte kay si Bia. Oy, si Bia ang nakabunot sa rice cooker. Nya si Nicole lang nakabunot sa heater. Oh, heater. Oh, na electric fan. Okay, ang katong electric fan mao nabunot ni Nicole datong party sa kamada. Unya karon magreklamo na sad ni si lang kay ang bayro nun sa kuryente. Kaso ako nagreklamo te.
Ha? Kaso ako nagreklamo. Oh, nya mag-iwan na sa din siya nga dako kayong bayro nun sa kuryente. Hindi naman gamito ta, umaw naman gamito makatong balay. Katong nahugmo. Oo. Ay naman gamito ng mga gamit amo na pahipuson. Bawang electric pan, sakit ako ng electric pan sa atok, wala akong gigamit. Alam mo rin na nakitang itom. Ah. Alam madaot kuno to di gamiton. Madaot kung kuan gigamit ana, wala man payak. Wala man gigamit sa kaisa, di kung imo gamit na tapos imo takuan payak gid siya. Ah. Lami. Lami. Saan pa guys, usaha din. Pero hilaka jud kagabi kinahubog ka. Kasi kuno tutok na dapat na tutok. Ano tututil ko no ipa? Tututil ko no. Dinaka ko ba? Tututil ko no. No. Tututil ko no. Dinaka lang siya. Ito, tutok sa ate ba? Si Iba pod kagabi nagmaoy kay ang gusto ni Iba nga si Doy makadaog sa first, second ug third. Pakyaw. Pakyaw gini. First akong gusto. Oh, first time gusto. Hindi na wish ako na wish list. Oh, wishlist niya. So karon na ako'y pa ilog sa tanan. Dagko, mabata. Ali na mo kay naa pa ko'y napalit kagahapon nga wala na ko nahatag kagabi sa mga bata. So ako ning ipailog karon. Tanan pailog. Geng, ali na mo. Ali na mo kay natay kuan. Gracia og blessing. Oh. Ali na mo. Paulamas ako sa kuan, Linde. Bintoy. Paulamas ako sa tripod. Sige, good morning, and ala Ginoo ko. Hala naa pa ko'y muta di ay. Nagiatok gid siya. Good morning sa inyong tanan and Merry Christmas. Wala ko nakauli kagabi. Tripod. Ako rang dalhan si Sherwin kay naa naman pud ko'y gilain dito kay para sa iyaha. Sige, dali mo, dali. Ay, aday. O sige, ready na mo? Ready na ba tanan? Ready. O, linya dito, linya. Linya. Kanatay ihatag nga mga makaon. Linya. One line raw, one line. Kasabot unsay one line, wala. Agoy, wala na. Gipangwaan naman siguro ni Aa. O, di ara sa kalisat. Merry Christmas. O, di apa. Sige. Dali. Dito, balik mo dito. Oh, dali. Balik si Noran. Oh. Dili ni siya kuan teacher ya. Oh. Balik ko kaya. Sige, dali. Oh. Nagpalayo na ko sila. Oh. Oh. Ama si Bia. Ama si Bia. O kuan ni Bia. Hawa na lang, wala kaya labot. Yara. Wala ka dito. Paano kay pailog na ni? Oh, di ara. Oh, di ara. Oh, di ara. Oh, di ara. Oh, di apa? Oh, di apa? Oh, di apa? Oh. Oh. Di apa? Oh, di apa? Oh. Oh, di apa? Oh, di apa? Lah mga burus oh, di pa. Bang burus oh, di apa? Ada bukan dia. Ayo pergi pada kartun. Oh, di apa? Oh, Merry Christmas. Ate from California, salamat. Oh, di apa? Oh, oh, di apa? Oh, di apa? Oh, di apa? Oh, di apa?
Lay lollipop. Hoy, ang inyong kwan ha? Mga buling ha? Mm. Merry Christmas. Di magbahay kinaay naay na kwantanan, naay na nga nakakuha sila tanan tanawang buros oh. Ladaki kay. Hala, ato ni pailog lang. Ato ni. Ha? Kuy, ako siya. Munta ka sa'yo, jump ka na. Karon, kwarta na tali pailog namin. Oh. Kwarta. Thank you so much. Ang sinistor nagpalit sa kilawon kay nangahangover ni sila kagabi eh. Alas 5 na sila nagundang pag videoke, pagtagay. Mao nang hangover. Yatagan pa ko niyag sukli. Pultang to ah? Oh. Pila man ang pultang? 100. Pila mo kuwang? Na-scam. Na-scam ta rin ni store. Bitaw guys, ako ning gipatubila ni store. Nga di ay sukli. Dagan kaayong salamat. Og daghan kaayong salamat, Jud. Ate from California sa imong blessing. Pinaskuhan sa ako. Ah, thank you so much. Gihatagan ko og 1,000 ni Ate from California. Daghan kaayong salamat. Enjoy kaayo ang among ganap kagabi sa Christmas. Naay sobra sa katunggi padala ni Ate from California sa ako para sa games na mo akong gihatag dito ni Lilin. 1,800 man siguro to akong gihatag sa iya. 1,800. Dagan kayong salamat. Magpa-games pa unta ko pero nanguli naman sila mao nang ako na lang gihatag dito ni Lilin. Ug dagan kay salamat dani Ate from California. Di ako diri sa ilahan ni Madam Angging. Hi, my Merry Christmas. Ug daghan pa kaayo, sobra-sobra. Daghan pa sobra pa. Naay daghan kay langaw diri sa amua. Apil dito sa ilahan Lilin Namasko sa naay daghan naglangaw. langaw. Kay na ako noy nagkuan, harvest. Mao. Harvest, kaswagan. Naay nag-harvest. Maunang pag naay mag-harvest, dahan kaayo langaw ha. Harvest langaw. Oh. Na dahan kay langaw oh. Oh. Dito na Lilin daghan gyapon kaayo. Si Lilin nagsilig-silig siya. Wala siya kahibalo nga naay gipapalit si Ate from California nga kani. Oh, dako kaayo nga rice cooker. Si Janjan ang nagpalit dani daw gikan kang Ate from California ipahatag ni Lilin. Unya si Lilin wala nakahibalo. Mao nang karon atong adtuon si Lilin kay para ma-surprise gyud siya. Napa diri mga kurudog oh. Kani wa nakadaog pero naay consolation prize. Pasalamat ka ni Madam Giselo. Uy, pasalamat ba nga, thank you. Thank you. Oh, si Plo niya, Sinistor, kung nag-apel si Sinistor, daog pod niya siya 500. Oh, second prize si Momon. Niya kani, wa gyapon consumption price. Pero at least naka 500 gyapon sila. Niya si Lin. Salamat kay Dani ha. Ang kuan gihatag ko na biyan nimo sa katukang kuan ha. Oh, diara diri Ate J, unsay plano dani? Oh, 1,800 Ate from California akong gihatag ni Lilin. Oh, naagi ko ni Ate kay wa man nahurot kagabi eh. Wa nahurot. Oh. Ato sa tagpila ang binta. Kay kaon ni Lilin. Agato to pa. Dito na masagikan biya. Ako ganito ipapangayo sa imo ang kuan. Ah, Diri. ipapangayo ah. Minggo plut ba? Ikaw rin. Naa sa ato ma. Agalon din ako sa bukid ba? Ikaw rin. Ha? Pagkaon sa alin sa slice bread.
Kaon na walay kabutangan. Walay kabutangan. At gabi ka panungkab, gabi pagkakadlaw. Mabay ko naka-upload kayo ng copyright at upload. Copyright ka? Guys man. Ipangkat-kat, ang tato ninyo ginagmay. Aha, magkanto na. Ay, mo copyright po kaging. Yata doon ko nag-upload ito sa katong gabi video. Ang akong upload ay Bantayan to kagahapon. ni mo kay Ling. copyright to. Ang akong upload ay kagahapon sa hapon. Wa man na-upload giluding kaya mo yung i-upload din yung bumutag. Mo gani. Pero naka-upload na kagahapon. O naka-upload ko kagahapon din isa. Imbis lagi yung tagay kagahapon kaduha ko mag-upload duha ko naka-upload sa hapon gining. Mo lagi. Dili na nga mabakan Mga bantay-bantayan lagi kay ang mga upload nga na music Ilatog dalon. nya. Ila palangoy-langoy. Copyright. Nawa na himo imo upload. Yes, nako ko. Katuban min ba kanang ingana ba? Asa ka asa Hapon, asa ka order pagkabuntag na diyon. ni Agi. Kinanay-nana mong Kanang ingana. Kani. Karang bangko. Dapat sa mo orderan ba ya? Nindot siya color ingani kay Eda. Kay kung kato magkukuan ging kato na Kato color mga imo. mapol, mga unsa Kasi diha. color sa imo mapol. Oh. Pagkadugayan kay agkuspaw ra magyapon, agputi ira. Kara siya natural ra man sa ting. Oh, imo. Imo. Imo na. Imo bitaw di. Eskuhan. Ako pinaskuhan imo. Karon ba? Ganaan mo siya. Ganaan mo siya ging. Una-una dia aga kani rice cooker. Ano ba hindi ka ganahan tagang pinagkuhan? Ganahan ba Tinawag ka alin? Tinawag ka to? Ito ko mga ganahan na nga. Sige. Naiwan si Otik nga po, rice cooker lang ako. Ko asa rice cooker kag buruton man na. Hindi na ka muna to. Iba. Si Iba. Iba. Ya bata lang lang. Ya talang lang lang. Ya, Alang lang lang. Sultihan nga ni bata lang ito sa kabada gyapon kabunot gyapon to Oh, siya. electric pan. Ay stand pan. Nya ang ganap karon kay Pasko man karon December 25. Ang mga sobra-sobra moy among Bayad mo na kay. kaunon. Basta mo kang gana ng halas, ang bayad. May halas. Wala, libre naman. Libre. Libre na ha, kamada kay. Libre kay gi package naman to sa kamada gibali. Unsa isablay sa kuan? Dili inyo. Pagsablay ba yung sa liog nga lang. Loko mo yung liog. Palangoy-langoy ka ni. Sa uban. Baka buhi to daw. Ipalangoy-langoy ka ni sa agat. Ilang kalutuan. Ja, imo na. Palangoy. Pagkawad nila. Imo lagi diya. Wala ka pong kailangan dito. Hadlok ron siya timo i-prank. Imo lagi Dali diya. na ba ito ko? Kang Nestor, magulo na ingon sa Anglinda. Wala ka lang kailangan nila kadako. Ha? Ang Nestor ko na ingon sa Anglinda. Doon na Kang ate ka kani gikan ni ate from California. Nya gipapalit nila ni Janice. So karon kuhaan na kay gikan na ni ate from California. Dili na nila. kayo ba? Nakakaya ka ng ulo. Hadlok kasi i-prank. Wala ko lagi kalawang. Salamat. Please lagi to. Halo, salamat kay. Pero katong bae kay Nagina ko na yung ulit eh. Bala yung kaplang. Ako din ninawilan. Abi pa lang. Daghan nga salamat dane. Ulit ako ba si Frank? Bitaw ate from California. Thank you so much ha. Salamat kayo. Imo lang kay. Si Janjan ang nagpalit dana. Nanay man siya nga ate kanang na ako gipalit sa kuan. Na ako gipalit nga rice cooker gikan ni ate from California. Nya ikaw na bahala dadto kay ato ikuan si atong i-surprise. Pagkasana all bar sa akong pinaskuhan bugas mag rice cooker. Salamat kayo ate from California sa akong pinaskuhan. Daghang kaayong salamat. Di pa siya agtuo. Nagtingon ang dutin nga kay ganiha nga kang Nestor kato nga rice cooker di Oh. agtuo ka. Oh, yeah. Imo ra ko Nakapat binuangaan. Nang aso. Good, ay daghang kay salamat. Lupa nila sa kalugan. Bakit sa dalit magsaba-saba og salamat. Surprise gani ka lagi sa bagay surprise man. Gani. Ari surprise. Ding, ari sa ni Ding. Nade surprise kay Isaba. Pinaskuhan ay. Dagat pinaskuhan si Lilin karon. Tiba-tiba si Lilin. Bida ko na siya nga rice cooker Lin. Kay 2 kuan on. Agahan naman sad mo. Agahan mo Nestor. Huwag yung nagsaba niya yun. Pwede surprise na baba.
Gani. Daghang kay salamat Ate from California sa pinaskuhan nga rice Ada ko cooker. gisi oy. Abot talinga. Oh, sayangan ka to 2.8 ba o? Dako kay siya. 10 cups ang sulod mo siguro na. Salamat kaayo kay gitagaan po mini, gipalitan mo mini ate og bugas, hapsak. Oh, daghan kay pinaskuhan. Bako kay kuan lin. Bako kay kuan. Kani man gudo. Di pa rin ganiha. Ay gibawaan sa na sila. Nya karon pangas ko sa bukid kay wala pa ko nakapangas. Kaya nag-edit-edit ko sa video niya. I-upload na ko, loading po sa kayo manang diretso ko sa bukid.